Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag og mabungahong ani. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya nakita sa ika-15 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinomdom kanato nga ang pulong sa Dios nga atong nadungog og gipamalandungan motubo gayud og molambo diha sa atong kinasingkasing nga pagdawat og pagtuman niini. Ingon man gihagit usab kita sa pagsusi sa atong kaugalingon. Unsang matang sayuta ang atong mga kasing-kasing? Batuhon ba? Tunokon? O tabunok? Sulod nining Santos nga Eucharistia atong pangayoon sa Ginoo, ang kahupayan sa mga naguol ug nagantos, kalagsik sa panglawas, ug kaayuhan sa mga masakiton. Ingon man ato sab iampo ang mga katuyuan sa atong mga sponsors, benefactors and donors. Ingon man ang mga katuyuan sa atong production crew ug sa membro sa community sa Sherbas de Nuestra Señora de la Paz. Sa ngalan samahin og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maginursol kita sa tuang mga sala, aron andam kita pag sa ulog sa Santos nga misa. Ginoo
Mangita kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa tuang mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ay sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit kong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Pinoong Jesucristo, pagtungalan sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatag among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Upat sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga kayag sa imong kamaturan, nagatultol ka namong anak kang Kristo, himuha nga ngamong nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo, kiniya mo nga gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto. Kundili mupatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini. Ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik ka na kung akawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa
mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta, hugi mo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios. Hugi mong giandam ahang binhi. Hingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling. Gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang apo. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Gipurong-purongan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo. Ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini. Ug ang kalipay nagatugog sa kabungturan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan. Ug ang mga lugod gihabulan sa mga tanom. Nagasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mamihimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo
tungod sa kasakit ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nagagulo, kundili lakip kita nga nagbatuna sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita, kung kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios, o kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ni anang adlawa, mibiya si Jesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw. Og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya og tungod ni ini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghan nga mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga lingod nga tanom o kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit o milumos sa tanan nga mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta og nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatluan. Og miingon si Jesus, busa, pamati kamo, kon kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsuunan, ang atoa nga Ebanghelyo karon nagiskot og usa ka sambingay. Ug matod pa sa usa ka pagtuon, ang sambingay usa ka istorya nga gigamit ni Kristo aron kitang tanan makaila masayod unsa ang gingharian sa Dios. O karon nga Domingo sa ikanapulog 5 nga Domingo sulod sa tuig, ang sambingay nga gigamit ni Kristo mao sambingay sa usa ka magpupugas, the parable of the sower. Nindot sa gayo sa nga tanan
kay sa usa ka magpupugas gayod, makapangutana ka, ngano man gyud nga iya man nga butang ang mga bini ni adtong mga sa lugar nga batuon, sa lugar nga sa dalan lamang, sa lugar nga naay daghang mga tanom, sampinit, ug way problema sa lugar nga ang yuta tabunok. Apan lagi, kay sambingay man kini, istorya man kini, mahitungod sa gingarian sa Dios ug unya kon ato sad nga tan-awon ang magpupugas mao si Kristo, ang binhi mao ang pulong sa Dios ug unya ang mga nagkadaiya nga mga yuta mao ang katawan sa Dios. Nindot kayo ang sambingay kay muingon nga ang pulong sa Dios dili lang niadtong mga tao nga miingon nato buutan o uban pa, apan ang pulong sa Dios di ay para sa tanan. Ang Dios sa iyang pagpaambit sa pulong sa Dios, wa siya'y bias sa katawhan. Para kaniya, ang pulong sa Dios para sa tanan, ug unya magdepende lamang kini kung giunsa nato pagdawat ang mao nga pulong nga iyang gipaambit kanato nga diin gisimbolohan sa binhi nga gisabod sa magpupugas. Ang Ginoo nahigugma sa tanan, makasasala o dili o matarong. Ang Ginoo naghatag sa kadausa kanato nga unta kita mausab, mabag-o tungod sa pulong nga iya nga gipaambit diri kanato. Sa ato pa, nindot sa kayo ang ato ang sambingay nga muingon usab nga ang binhi aron kini mulambo, aron kini mahimo nga tanom, kinahanglan nga siya mamatay. Ug diha siyang kamatayon, siya mabungahon. Sa ato pa, nagsimbolo usab ang binhi og kinabuhi. Adunay kinabuhi ang mao nga liso. Adunay kinabuhi ang mao nga binhi nga diin gisabod sa magpupugas. Sa ato pa, ang pulong sa Dios buhi. Ug sa iyang pagkabuhi, makahatag siya kanato og kinabuhi nga dili lamang ordinaryo nga kinabuhi. Kinabuhi nga diin makapausab kanato ug ang kausaban naa diha sa kinabuhi sa Dios. Ang kausaban sa kinabuhi nga makahatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga diin makahatag kanato usab og agianan padulong sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. All of us are dreaming to be with the Lord. All of us have the desire and longing to be with God. Mauna, niining atong sambingay sa magpupugas karon mingon. Ang pulong sa Dios adunay kinabuhi. Ang pulong sa Dios makapausab sa atuang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang kausaban nga diin mohatod kanato ngadto sa langit ang damgo sa kadausa kanato. Ang kausaban nga mutultol kanato sa dalan padulong sa gingharian sa Dios nga mausab ang atuang tagsa-tagsa kapangandoy sa atuang kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga niining atua nga ebanghelyo nga mao ang sambingay sa magpupugas. Kaanindot kaha nga ang atong kasing-kasing mao ang giingon yuta nga tabunok.
ang yuta nga makapausab sa dagway, makapabalik sa tuang dagway ngadto sa tinuod nga imahin, larawan sa Dios matud pa sa tuang katisismo. Nihini karon nga atong pagsaulog nining atong santos nga misa karon ato ang ipadangat ngadto sa Dios nga unta ang pulong sa Dios nga mao ang binhi nga gisgutan sa atong ebanghelyo mahimo natong giya sa kausaban, mahimo natong giya dalan padulong sa gingharian sa Dios. Mahimo nato nga inspirasyon sa pagpadayon sa atuang panaw sa kaluwasan. Ato kini siyang pamalandungan, atong dalhon, ini atong kasaulugan sa misa, kay mausab kini ang mensahe sa atuang ebanghelyo karon. Manghinaot kita. Manindog palihog o ato karong pangadjion ang nagatuwa ko sa Dios nga mahayon magkagagahom sa tanan magbubuhat sa langit o sa yuta o kang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo yanak ni Maria nga berhen gisakit sa sugot ni Poncio Pilato gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahal, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban. Magampo kita sa Dios sa mahal nga nagpadala sa iyang anak kanato, uban sa mensahe sa kaluwasan, sa matag pag-ampo kita muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan, uban sa mga pangulo ni Eni, kang Francisco atong Santo Papa, kang Jose atong obispo ug sa tanang mga obispo, kaparian, kamadrihan, ug uban pang nag-alagad sa simbahan, ang ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios, magmabungahon una sa tanan, sulod sa ilang mga kasing-kasing ug sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasud nga ang pulong sa Dios mahimong sukaranan sa ilang pagdumala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang Kristiyanos, nga sa ilang makanunayong pagbasa sa balaang kasulatan, makabatun sila og lawom nga kahibalo sa ginharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanatong tanan, nga maningkamot kita sa pagsalikway sa tanang babag, nga magpugong kanato sa pagpamunga, diha sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halandong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga mihalin na niining kinabuhia, nga ang pulong sa Dios nga ilang nadunggan ug gipuy-an, maghatod unta kanila ngadto sa langit nung himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
Langit ng amahan, itugot nga ang imong mga pulong, muturok o mamunga dinhi kanamo. Tabangi kami nga among dawaton ang mensahe ni Kristo sa tanang panahon ug among kining ipakaylap ngadto sa tanan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All things are wrong, and all I own are thine. Thine was thy gift to me. I all resign to thine and govern and sway to what thy will command, and I obey only thy grace. Thy love on me bestow. This makes me rich. All else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamoro na ako gayon yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawataw Ginoong magasa sa imong nga simbahan, o gimuwa nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo, diha sa kasantos o sa pagtuo. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong pagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa sangasama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkigigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walayunong nga pag-awit. Santo,
santos nga ikaw ginawaang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesukristo, nagalad kami kanimo amahan, inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga muatubang, mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amoang obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, kantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostolis, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ugamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Giyatag nga na kanimong makagagahom nga man. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Kanatong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nangiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tampan ng isulay. Ang panagdait manakita. Peace to all of you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang katong gidapit sa iya nga bangkiti. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. God, you are my God, for you I know. My soul
The goodness you have shown me from afar. In you, O Lord, is my strength and my salvation. Only in you my soul shall find its rest. You are my song, my glory, the rock of my strength. Your constant love is my refuge. Constant love is my refuge. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ninyo Eucharistia. Himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinikan namo, kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dapitan ko kamo sa pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon sa ngalan usab sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Father Joseph Intig kinsa mao'y nangulo sa atong santos nga kasaulugan ug sa community sa mga madre sa Nuestra Señora de la Paz, ubos sa pagtugot ni Sister Virgie Ramos nga atong himuon kining misa sa telebisyon alang sa mga masakiton dinhi sa ilang kapilya. Ug sila nasab ang naglektor og ila mga youth ang atong choir, ang SNSP Youth Choir. Daghan kayong salamat, sister, sa inyong pagduyog kanamo nining atong kalihukan para sa mga masakiton. Way kinutuban nga pasalamat ngadto sa among mga TV Mass sponsors, donors, and benefactors. Og sa makausapa, ana aghihapon sa inyong mga TV screen ang atong account name o account number. Ingon man ang atong bag-ong GCash number alang sa inyong kinasingkasing pagtabang, pagduyog o nga aron mamahimo kamong kabahin sa atong Pauline Mission. Daghan kayong salamat. Ang Dios manalangin kaninyo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. A song that lives with love in my heart, I go my merry way. The sun in my eyes, the sun in my heart, lights up my steps from day till day. Ever road through hills and valleys, used to have and high and high. And the wind as swift as ice, spread a finger to the
fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, oh, you say